Dili babag ang pisikal o gakawangan aron lang makapangita og panginabuyan. Kinang ipamatudan sa kaunano nga tungod sa kakugi nakasugod ang iyang kaugalingon sa iyang patigayong siumay. Si Luan Mirondina sa RTV Presents. Adunay panultihon nga what's in a name, there's in a name. Apan gipamatud-an ni Leonardo Banga nga sayop ang maong panultihon. Tungod kay dili siya banga, kundi maantigong manikay-sikay. Sa poblasyon Talisay, kanunay nakaparada ang iyang motorsiklo nga tuyo niyang gipabutangan og sidecar alang siyang tinda nga siomay. Mga tinunan og mga trabahante ang sagad niyang mga customers. Lami kayo, okay raman ang lami kayo yung timpla din. Hands-on si Leonardo sa iyang patigayon. Tungod kay gikan mismo sa pag-andam sa siomay, hangtod na sa pagpaninda o pagmaneho sa iyang motorsiklo, iya ang tanang lihok. Kinibisan pa man kung 4'2" lang ang iyang height. Ako rasad nga lang, nag-practice na ako lang silbing ko. Nag-practice sa po sa una-una ako nga makamawad ko ana. Kabot mo ma'am, pero kuha na ma'am, kanang mga sidecar. Namutik ka ba na kamao ko. Pero mga single maglisod mo ma'am. Busa dili ikahibo nganong nanganak ang iyang negosyo. Ngadto sa laing duha pa ka mga bisikleta nga may mga sidecar usab alang sa iyang siomay. Gawas sa iyang patigayon nga siomay nga sagad magpwestuhan dinhi sa poblasyon Talisay, may negosyo na usab siya karon nga adobong manok ug adobong baboy nga patok usab kaayo sa mga ginikanan ug mga tinunan. Ang iyang live-in partner ang nagmaneho sa negosyo niyang adobo samtang pipila sa iyang mga silingan ang iyang giswelduhan aron mo'y muabag niya sa patigayon. Wala mo tugan si Leonardo kung pila ang iyang kitaon matag-adlaw. Apan matud niya, igo na kaayo kini aron ibayad sa giabangan niyang panimay o gidata-datahan nga motor. Kanang uban niya, ako na pinagasimbol-simbol. Nga namanam na nako ba? Nang naik kalugar ko kwarta. Namanam nako. Malagi ko ang pas budget kay kuang pa. Mas dindot mo lang puro motor ba kay makabiyag lagi o. Hinuon, may mga panahon usab nga malugi siya sa negosyo tungod kay adunay pipila sa mga trabahante ang dili mo tarong og rimit sa kinitaan. Makadaghang higayon na usab silang gipabalhin og pwesto human gisita sa kadagkuan sa simbahan ug sa City Hall apan padayong nakiglimbasog sa kinabuhi ang 45 anyos nga si Leonardo. Kamo mga tao nga usama na ako ayaw pagwas niya paglaom. Paringkawat naman sa inyo ang gagalingon kay naiginawa mo tanaw sa inyo ang matabang. Sa akong negosyo ba, mitabang sa harang kagalingon nga pinangamutan. Ako kung itagtabang sa laing tao, ako ara. Manang ayaw paglaom. Salamat sa mga tao nga midayag sa kuha. Ug labi na sa uban nga nagtamay-tamay sa kuha. Base sa lagda sa Land Transportation Office, wala gi-specify ang minimum height requirement aron makalukat og driver's license ang usa ka individual. Ang mahinungdanon mao nga makaabot sa pedal ang tiil sa driver ug makalingkod siya og tarong sa lingkuranan sa gimanehong sakyanan. Makamaong mobasa ug mosuwat sa mga major dialect ug makamaong mobasa ug mo-interpret sa mga traffic signs, signals ug markings. Ako si Luan Mirondina ug kini ang akong short dokyo.